Maanaa kang ninyo ang Santos kay Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Si Jesus miingon sa iyang mga tinunan, ingon sa nahitabo sa panahon ni Noe, mausab niya ang mahitabo inigabot sa anak sa tao. Nagpadayon ang tanan, pagpangaon o pagpanginom, ug nagminyuay ang mga lalaki ug ang mga babae hangtod sa adlaw sa pagsulod ni Noe sa arka. Unya miabot ang lunok ug milaglag kanilang tanan. Mahisama usab kini sa panahon ni Lot. Ang tanan nagpadayon pagpangaon ug pagpanginom, pagpamalit ug pagpamaligya, pagpananom ug pagpamuhat ug balay. Sa adlaw sa pagbiya ni Lot sa Sodoma, ang kalayo ug asupre miulan gikan sa langit ug milaglag kanilang tanan. Mauusab unya kini ang mahitabo sa adlaw nga ipadayag ang anak sa tawo. Ang atoa sa ibabaw sa atop sa iyang balay ni atong adlaw, kinahanglan nga dili manaog ug mosulod sa iyang balay aron pagkuha sa iyang mga kabtangan. Ang atoa usab sa iyang uma, kinahanglan nga dili mopauli sa iyang balay. Hinumdumi ninyo ang asawa ni Lot. Ang maninguha pagluwas sa iyang kinabuhi, mawadaan, hinuon ini, apan ang magwagtang sa iyang kinabuhi, magluwas niini. Diadtong gabi una, may duha ka magdunog sa higdaanan, kuhaon ang usa, ug ang usa ipilin. Ug may duha ka babae nga magaling, kuhaon usab ang usa, ug ang usa ipilin. Ang mga tinun-an nangutana kaniya, asa man Ginoo? Si Jesus mitubag, hain gani ang lawas nga patay, atoa usab didto magpundok ang mga agila. Mga igsuon ko diha ni Kristo ang Ebanghelyo sa Ginoo. Manglingkod. Sa ikaduhang higayon, good morning no sam kanatong tanan. So today, we will reflect on some important points related to the gospel. Of course, the first point is about preparation, pagpangandam. Nga naman, tungod kay matud pa sa giingon ni Kristo. Moabot kini nga wala nato damha. Sama sa panahon ni Noe, sama sa panahon ni Lot. Niabot ang pagtapos sa tanan nilang binuhatan nga wala nila damha. So muna nga maningkamot kita nga makapangandam sa atong kaugalingon. So speaking of pagpangandam, daghang mga butang nga atong andamon. Nang una, ang pinakadako kayong pag-andam alang kanato, mao ang pag-andam og dapit alang kanato didto na sa gingharian sa langit. Kining gingharian sa langit, dili man ang Ginoo mo'y mipili na kita adto sa langit. Kita mao'y mopili, no? Nga adto kita sa langit. It's not that it is our choice. Nga maning kamot yung kung malangit ko. O dili na ingong patanghap. Dili na mo ingong nga patanghap-tanghap ra nga toa. Bason po lamang yung tawag malangit ra tayo ini. Dili na patanghap-tanghap. Imong yung andamon ang imong kaugalingon. Mupili yung ka, adto ka sa gingharian sa langit. And your choices will depend on your choices here on earth. Pili ka, musimba ba kang Domingo o dili? Sa maimong pilion, gusto mo lagi kang malangit. Muslim ba? Gusto mo kang malangit. Sa man, magmanggihatagon ka o dili? Magmanggihatagon. Kaya gusto maghakang malangit. Ang saman, musukol bagas, mutuog bagas imong ginikanan o dili. Ay, mutuman juga kay gusto maghakang malangit. In other words, it is always our choice nga malangit.
Because always and ever, every day, we will face no choices every day. So pili gyud ka. Mupili gyud ka, magdepende na nimo. Ang imong pagkalangit og sa dili, magdepende na nimo. Ikaw mo ay mapili ni ana. Gi-affirm lang sa Ginoo ang imong pagpili. Klaro ba? Dili ba na mahimo nga gusto kong malangit, unya walay simba-simba, madahan. Usaon man itaw nimo pagkalangit ko magkasimba-simba. O ingog ka nga, gusto kong malangit, pero pirti po na akong dalua. Usaon man itaw nimo pagkalangit ka, pirti man nimong dalua. Kusog kay kang musukol sa ginikanan. Ya gusto kang malangit, usaon man itaw nimo pagkalangit na imong kinaiya. So ikaw mismo na sayod because you are given choices. And of course, the second point is, kinahanglan nga we will enter into the mystery of Christ, or the mystery of our faith. Sa ganito yung misteryo sa ato ang pagtuo, si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik ang kanhi. That is the mystery of our faith, the mystery of the cross and resurrection. Dato pa usay pasabot sa cross, mga sakripisyo ba, mga sakripisyo, aron ka mabanhaw, makasulod ka sa langit, ano kay mga sakripisyo? Sa may mga, usama ng mga pagsakripisyo, isakripisyo imong kaugalingon ba? Ang uban mo ba po kabalo kung sa sakripisyo? Ang imong kaugalingon ba, mao isakripisyo? O panalitan, unsa man, wala kay kwarta. Sakripisyo ka, bahin-bahinan po laman yung pareho saan ang uban ba nga. Walay bugas ang silingan. O, sa may gibuhat niya, naaman siya duha ka litsi, tunga lamang ta. Tunga lamang ta ani. Aron ta makakauntang duha, mangita ra po doon niya ta. Wala siya mga sakripisyo. Ngunyan na. No, kanang bitong usahay ang kaayuhan sa uban mo imong tanawon. No, ang kaayuhan sa uban mo imong tanawon. And there are many ways nga ang kaayuhan sa uban mo imong tanawon. No, kanang magbugahin kag panahon para sa imong isig kaingon, mutabang ka. Wala siya mga gitawag natong pagsakripisyo alang sa imong kaugalingon. And that is the meaning of the cross and resurrection. Nganong imo man ang gihimo? Nganong nagsakripisyo mo ka? Unsa mo imong plano dita? Gusto kong malangit, muna ako muna nga nipili ko nga magsakripisyo ko, aron ig kamatay na ko, makasulod ko sa langit. Una siya. So always and ever, ang sa ako nang ginaingon, ang pagsulod ging harian sa langit, magdepende sa imong gipili. No? Sa ayaw yung pagdahong nga, hangol kayo ka niya makasulod kang langit, madahan. Kung saan mo taon mo pagkalangit na, wala kay simba-simba niya, musulod kang langit. Saan mo ng tao na Pero mo hang gahi ang ulo, musukol kasi ginikanan niya, gusto kang malangit. Saan mo ng tao pagkalangit na? Sa ako nang ginaingon, it is your choices. Ang imong mga pagpili, maoy magdala ka nimo dito sa harian sa langit. So kayo hagyon pagpili. Kaya basig masipyat o niya ka, kita ra ba usahay, maghimo-himo, ano ba tag atong kaugalingong balaod? Na? Himo-himo ba ta usahay? Himo-himo Mo'y ingon nga, ayaw pangawat. Sa may balaod nga imong gihimo, nangawat magani ng uban. Dato pagani, nangawat magani, mangawat po kog ako. Uy, naghimo magyahang balaod. Maghimo magyahang kaugalingong balaod ni. Ay, ingon nga, ayaw pagsukol sa ginikanan. Ay, magdepende na guys ginikanan. O, maayo ang ginikanan. Still, natusuklan. Pero daw, suklan na nato. Uy, maghimo man iyang kaugalingong balaod. Muna nga di yung kakatuman sa mga gisugo ni Kristo. Kaya maghimo-himo magkagbay mong balaod nga maoy imuhang sundon. Ingon ka nga, ayaw pangawat. Ngawat mangani ng uban, di mangawat po. Noon sa imbis si Kristo imong sundon, ang kawatan man hinuon. Si Kristo mo isundan, anong ang kawatan mo imong sundon? Ayaw panapaw.
Nanapaw magani ng uban, di ba napaw po ko, unsa. Nga naman in taong kanamang mga mananapaw, kanang mga kawatan, mo imong sundon. Ang imong sundon, mao si Kristo. Klaro ba? Klaro? Ayog sundan na imong silingan nga libakira. Nalibak magani na among silingan, imong libak ko pug ako. Yung ano man in taong kanamang imong silingan libakira mo imong gisunod. Hangol magani po na sila. Perting mga hangula, di mo hinangol po ko. Uy, ganun ka namang imong silingan na hangol mo imong gisunod. Ang sige sunod ni Kristo, ang gustong musunod ka nako, pasana ang imong krus. So gusto niya nga ikaw mo imong sunod, nga siya mo imong sundon. Dili ka ng imong silingang libakira mo imong sundon. Kaya nang libak sila, abang libak po kag imo. Uy, kaya nangawat sila, aki mangawat pag ang imo. Uy, kay isipan sila, mga gahing ulo, mag-inisip pag ang imo. Uy, nga ano naman in taong kanamang mga libakira, mga isipan, mga kawatan, mo imong sundon. Ang imong sundon mao si Kristo. Kung sabi sundon ni Kristo, higugma ang imong isig katao sama sa imong kaugalingon, o higugma ang Diyos labaw sa tanan. Kana mo isunda. Yan imong sundon manoon imong silingan libakira. Kana may imong sundon. Kana may imong sundon nga ilimpirnuhon man na. Kanang imuhang mga silingan nga kusog-pusukol sa ginikanan. Ngano kana may imong sundon nga ilimpirnuhon man na. Kanang mga kawatan imong silingan mo imong sundon nga mga impirnuhonon man na. So, may gusto mo pa-impyerno po kang imo? Kung gusto kang malangit, sunda si Kristo. Klaro? Klaro? O, muna siya. Doon ay mo ingon nga, pastor, may ingon-ingon ba na, mura po ba o kuanggid ba ka nang kinasing-kasing gid siyang mo ingon nga. Walay relihiyon nga makarisuluwas. Ginaliwan ka walay relihiyon, kinsa may mutudlo sa pagtulunan ni Kristo og walay relihiyon. Kinsa may mubadlong nimo kung duna kay mga gihimong dautan. Asa man ka musimba og wala na pare, wala na relihiyon. Muna sipyat sa uban nga mga pastor kay magkamuham ra usahay pa. Ikuan pa kayo kana bang mapagarbuhon ba kayo? Walay relihiyon makaluwas. Madahag walay dili ka maluwas sa imong relihiyon. Kinsa may mutudlo nimo walay relihiyon? Ikaw ra po. Di magani ka mosulod og simbahan. Mubasa na noon kay mubasa ra ko sa Biblia. Madahag magbasa-basa ra kag Biblia og imo-imo ra nga makalibog baya ng Biblia. Do naglingkod-lingkod ko dito sa Iniban. Kaya mong gisukod tong yuta ditong i-donate. Dunay usa nga niingon niya, ako mahadlok di ko sa giingon sa Biblia. Ano naman? Doon naman ko giingon. Kaya mo giniagi nga babae nga mubo kay short. Naglingkod-lingkod mi. Kaya niagi nga babae nga mubog short. Kung niingon na yung siya nga. Katapos mo sa kabalong pare ko. Ingon na yung siya nako. Mahadlok di ko ining sa Biblia. Ano naman? Giingon man gud nga kung makasala ang imong tuong mata, lugito na siya. Mahadlok man ka. Sige ba, sig nakakita tabaw niya, malugitan ta. Kung musugot ba po na ikaglugito na yung madahan magpalugit ka. Bisan pag naan ng balaura, dili yun po mahitabo nga musugot ka. Maingon nga, dali daw. Kaya nakakita ka dautan, lugito na po na imong mata. Madahan pumusugot ka. No man ay ginaingon niya, ayaw literal pagsabot. Kung makasala ang imong tuong mata, lugito na siya. Kisa man kung musugot, palitan mo ingon imong pastor kailain mo sa relihiyon. Panalitan mo ingon imong pastor. Dong, adtos balay og maha kay atong lugito na imong mata kay nakakita kag mga mahilas. Musugot na ka. Moingon dagi kag di naman dagi pastor na guay. Di lang kumuusog o naan ha. Muna din ha.
Ang buti pasabot ni Kristo, nalugito na imong mata, buti pasabot, ayaw gamita ang imong mata sa pagpakasala. Unyang makakita nga, liglalis para magid siya. Unyang makakita kita pre, sir, unsa ka bulong pare ko. Kundi ayaw mo tangig daotang kahulugan. Ayaw nagbutangig daotang kahulugan. Palabya ras imong hunahuna. Kabalo ka nga dili na mao. Palabya ra. Anaon na din ako. So kanang Biblia, ayaw mong pasagad o basa-basa na o walay makatudlo ninyo. Kaya basig maglinugi tayo mong matao mga lawa. O kinsa kang pugunoy? O kinsa mong pugunoy mo sugot nga lugito ng among mata, madahan? Kinsa mang laing relihiyon nga maingon inyong pastor nga, dali daw, kaya itong lugito na imong mata kay nakasala na. Dili na, walay taong musugot, ana, madahan. Madahan po, magpalugit ka. Mahangyo, gid po dagway ka nga. Hindi naman dagay, pastor. Magbago na ko sa akong kinabuhi. Ay, muna diha ipagtuludan. Nga ayaw gamita ang imong parte sa lawas sa pagpakasala. Muna. No, klaro ba? So, manang og walay relihiyon, kasi may makatudlo ni mo, ana. Maglugit-lugit ra ko sa iyo. Yung naramig iingon ka, kung makasala ang inyong walang kamot, putla ka na. Uy, may kada kong di maalas o magpinutlanay ta ini. Ayaw nag-literal pagsabot, kaya may mga pagtulon, anak. So, may ingon po ka nga, kung aduna kamoy hugot nga pagtuo, bisag makainom kamong hilo, dili kamo maunsa. Tama na Biblia? Ayaw na siya og literal pagsabot, kaya basig mag-inom-inom po ka kilo ng gabi, patay ko ka ugma. Kaya nga naman, dili man na mo ibuti pasabot. Ang buot ipasabot nga hilo, kanang mga pagtulunan nga dili mao. Bisag unsaon pagkagdani sa laing relihiyon, pabalhinon sa ilahang relihiyon, di gyud ka madani kung ligon ang imong pagtuo. Dili ka mahilo ba? Muna ipasabot. Dili kay magulo inom-inom pugkag singalan anak karati. May gamiton para sumayan. Sigurado gyud ko 99% di ka matabangan, patay gyud ka og bula na imong baba. Muna. Klaro ba? So, muna atong pagtulunan karon ha. Mangandam kita kanunay, atong tan-awon ang atong mga binuhatan ug maningkamot kita nga mapuy-an gid nato ang pagtulunan ni Kristo. Muna nga dili ta maghimo-himo sa tong kaugalingong pagtulunan, maghimo-himo ta atong balaod. Kung unsay gitudlo ni Kristo, maura po yatong sundon. Ayaw naghimo-himo din ha. No? Kaya sayop na para ma-impirno ka na imong kalaki. Klaro? Gawas ka impirno ka, sa gamay, sa buhi ka pa, magpuyo ka. Dili ka magpuyong malinaw. Manindog palibog. Moingon